Oy, familiar ka sa kanang gitawag na Angel's Burger? Kinsay nagtukod ni ana ug nganong nilago na siya pag-ayo ug nagkalat na sa tibuok Pilipinas. So ang nagsugod ana nga negosyo usa ka mag-asawa, si Joseph ug si Victoria Mujica atong 1991. Pero sa una dili pa burger ilang negosyo, kundi kanang gitawag nga gotohan ug bulaluan. So sa una na sila gitawag na Cholos Goto, napoy gitawag na Jomas Bulalo. Katong Cholos Goto gipangalan to sa ilang anak na lalaki, si Carlo Angelo. Ug katong Jomas Bulalo gipangalan po to sa ilang anak na isa pud ka lalaki, si Jose Manuel. Pero kato ilang negosyo sa una, katong pinakauna, katong gotohan ug bulaloan, so wala to siya ni boom, no? Wala ni patok. In short, wala nila na padayon. So mao to katong 1997, no, nagtukod na pud sila og lain nga negosyo. Puhunan ato is 20,000 or 20,000 pesos. Mao na dayon to nagtukod sila og burgeran. Itawag siya Angel's Burger. So anong Angel's Burger man ang pangalan? Tungod sa ilang anak na babae, katong ikatulo nilang anak na babae. Pero dili pangalan Angels kundi Angelica. So kanang Angel's Burger gikuha dito sa pangalan silang anak na Angelica ang pangalan. Taas-taas na kayo kung tawagon og Angelica's Burger. Manang ilan na lang gibuhat og Angel's Burger. Na naay tagline na ang burger ng bayan. Pero kato ilang negosyo atong 1997, which is atong Angel's Burger is wala gihapon ni patok og nalugi gihapon. That is why ila tong gi-close og katong mag-asawa si Joseph ug si Victoria is niadto sa US. Pero nganong nalugi man sa permero katong Angel's Burger? Tungod sa kakulangan sa kwarta. Dili klaro ang pagdala sa ilang kwarta, no? Kanang gitawag na cash flow is wala nila na handle pag tarong. That is why nalugi ni siya. So mao sila duha to na sa Amerika, si Joseph ug si Victoria, nagtrabaho sila dito sa usa ka restaurant. Pero nay usa ka higayon na niadto sila Las Vegas, no, para magsuroy, para maglaag. Then nay slot machine dito aba na ilang gipatda, nagdula sila dito, which is swerte pug kaayo kay nakadaog sila og $10,000. That is why niuli dayon sila sa Pilipinas og nagtukod or ilang gitukod og balik o gisugdan og balik katong ilang gisirado sa una na Angel's Burger. So katong 1999 pagbalik nila sa Pilipinas, dito na tong panahon nga ilang nang giabrihan og balik tong Angel's Burger. Pero na sila yung mga strategy, na sila yung mga innovation, na yung mga pagbag-o na ilang gibuhat para ma-improve tong Angel's Burger. Kay katong sa una, sa katong daan pa is dili pa kaayo nila na master ang marketing, ang pag-innovate, og mga promo, ug uban pang mga strategy para mulambo ang usa ka negosyo. Pero this time, 1999, is ilan na dyong gi-improve ang ilang Angel's Burger. Ilang logo sa una nga lain pag color, green pa to ug white is ilang gialisdan karon. That is why ang logo karon sa Angel's Burger is colorful na kaayo, no? Kanang word na Angels, diha tanaw nyo sa ilang mga tindahan is colorful kaayo. So mao nang usa sa ilang innovation ang ilang gibag-o sa ilahang negosyo. Ila sang gi-improve ang pagpasahod or pagpasweldo sa ilang mga empleyado, which is dako kayong gamit sa ilang negosyo. Kay dapat man jud atong ampingan, atong alagaan og sweldohan og tarong, og kung mahimo is tas-an og sweldo atong mga empleyado kung natay mga negosyo nga naman. Atong mga empleyado sila atong mga kamot, sila ang mutabang sa ato para ulambo ang ato ang negosyo. Kung gwapo atong paghandle sa ilaha, gwapo atong pagpasweldo is mulihok pud sila og motrabaho pud sila og insakto. Bisan pag wala ka diya sa tindahan ug wa ka nagbantay sa ila, kung gwapo imong pasweldo sa ila, gwapo imong paghandle is mo lihok jud sila og maayo. Og dakong tabang sa imuhang negosyo. Ila pong mga recipe sa burger ilang gipanindot, no, ilang gipalami, no, na po sila'y itawag na mga promo which is buy one take one. Kumao to mga innovation nga gibuhat sa Angel's Burger, no, sa ilang pagbalik sa pagnegosyo atong burger na nila. Gikan sa ilang pagkadaog dito sa US og $10,000. Dugang niini ni improve or ni sikat ang gitawag ni Angel's Burger kay nakipag-partner sila sa usa ka sikat na kumpanya sa Pilipinas, kana ang San Miguel Pure Foods, nga nagasupply sa ilang mga arena para sa ilang mga pan ug nagasupply po sa ilang kanang mga cheese. So karon sikat na kay Angel's Burger, bisag asa ka moadto na mga lugar is nadyoy ilahang mga branch. Karon sa tibok Pilipinas naa na sa 1,300 kapin na mga branch sa Angel's Burger na imong makita, which is okay kaayo kay 24 hours po sila open. Kung gutomon ka gabi no, kung wa kay maluto sa inyong balay, pwede ka magawa sa inyong lugar kung na kay makita nga Angel's Burger, labi na sa mga syudad o mga dagko na mga lungsod. So ang lesson karon na atong makita or makuha sa istorya sa Angel's Burger kay number 1 is kanang gitawag na try again, no? Pwede ta mo otro kung na-fail ta sa una, nabagsak ta sa una, kung nasipya ta sa una, or nasayop ta sa una is nagihapoy chance para atong utrohon o nagihapoy chance para i-improve nato ang atong mga kulang or atong mga mali atong niagi na mga panahon. Kumbaga, grab the opportunity, grab the second chance nga gihatag sa imo sa Ginoo. Pero
imo na siyang i-improve nga dili na pareha sa una na imong pagdala sa imuhang negosyo. Ikaduha kanang gitawag na innovation, dapat mag-innovate jud ta, na jud tay dapat bag-ohon, na jud tay dapat i-improve no sa atong negosyo na atong buhaton o sa atong sugdan. Bisag dili sa negosyo no, bisag asa na aspect sa atong kinabuhi, dapat nato i-improve atong kaugalingon, itaas nato atong value. Kana siya makatabang sa tua or sa imuha sa pag-uswag or sa imong pag-abante sa imuhang kinabuhi. So kana lang atong video karong adlaw no about sa Angel's Burger. Saludo ta sa tag-iya sa Angel's Burger no, si Joseph o si Victoria Mojica. Sa ilang pagpaningkamot, sa ilang dedication, sa ilang hard work, sa ilahang negosyo, mao nang karon ni asenso na jud sila og daghan na kay branch sa Angel's Burger sa tibuok Pilipinas. Og daghan po kay sila natabangan ng mga tao, no? Ilang mga empleyado nakatrabaho, ang pamilya sa ilang empleyado is natabangan pod kay makakaon naman ilang mga empleyado tungod sa ilang pagpasweldo. Unta na mo na-learn karon sa tong video og inyo ning ma-apply sa inyong kinabuhi sa pagpadayon sa unahan. Sige, mao ra to, daghan kay salamat sa pagtan-aw. Bye. Follow for more.